Guys, good morning. Ako na po si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Yan pa po sa taas, guys. Gayda-higda. Day off man. So, kapaduwe-dugay o bangon ka ng bangon. Tura ka ko ang bana o ang anak, guys. Diyan na sa silong. Ako na pa ko rin taas gayda-higda. Kaya kapoy. Kaya gabi ni Vigil may kauban sa mo ang treasurer sa among neighborhood. Kaya namin silingan nga namatay siya dito ni gabi yung sabat may upangadji niya kanang nakauli ni mga alas 10:49 sige istorya siya unay nga nadugay og mata nagsalig lagi po kay day off. So napadugay niya hindi pa dyan higda guys kay kusukig uwan na po guys nangato ang kalaki aning sayo sa buntag ka kusog ang uwan guys dyan karon February 14 maron guys. Happy Valentine's sa tanang mananaw aning nga vlog karon. Happy Valentine's sa tanan nga way mga uyab. Happy Valentine's sa mga busy sa trabaho karon. Ko guys di ara gahigda kay masalig lagi kay day off. Higda sa ta guys. Ay Diyos ko. Hindi pa kato guys kusog ang uwan guys. Sayo kay uwan nagparamdam. Diyan nakadawat na ba mo mga buha mga chocolates sa mga mag-uyab diha sa mga bana o asawa nga wa nagtingog na pangitingog na mo. Ito guys happy Valentine's niyo guys. Napagdahigda ko kay Tapoy pag-uli gikat ni Vigil nagsige pag-FB sige pag tanaw-tanaw sa cellphone paduka ba guys. Manawag na kurong tataod guys kay sugo sa lawas. So guys uwan ka so guys kabanapod guys kay napay na bunong gamay makuga kapuyan mga laba guys basta nahag pantalon alabhan kinapindig magudtong mga pantalon manalabhi dahil nadugangan na pod guys sa mga laba taron iwas taglaba karon way labunon. Smile lang tani guys. Guys hindi jadi kato guys. Siya guys. Babay sa guys ha. Takit sa naman ta sa ahong mga buhat tulon rong adlaw guys kay basta narata aning balay guys nakaman siya buhat tulon sa balay guys way paglubad gabalik-balik atong buhat tulon labi nang naatay anak kung siya pag ipang yag-yag ang kaduaan kinadaganan ta buhat tulon. Long ako lang ron guys, gamay ra ko labunon. Diba so na lang to. Sige lagi puguan guys. Way uga-uga. Pero nanihayayan guys nga nadiri sa taas. Pagkitunod ako sa mahayan guys
Dito naman ako sa wahiyan sa taas, guys. Nara guys, oh, ayan guys. Ayan guys. Uwan. Bye-bye na guys. Diyan ako sa silong guys, nahuman na may kamahaw. Unja, diag bibi oh, nag-eat oh. Sige, kauni mo. Hindi. Da karon guys, perting uwan na guys oh. Na. Grabe ka uwan eh, gato. Nahito among atok. Na uwan kayo guys, di maklaro. Na gaawas-awas ag tab guys oh. Na maligo mi guys. Maligo mi sa uwan kami ni Bibe. Ligo ta Bibe? Ligo daw mi. Ligo ta? Sure. Ha? Ligo daw mi ni Bibe guys. Na kalami dagandagan. Na muang nilabhan guys oh. Way uga. Basta kay gahapon ni gilabahan guys. Ya to pa guys oh. To pa sa likod guys. Na to pa guys oh. Amo nang nilabhan. Kuwang na lang gamay para mauga. Kapumi dito sa taas. Yan mo na siya guys. Perting uwan na. Mauwan nga buntag. Hi sa Bibe. Hi Papa. Nahay sa Papa. Is Papa oy kay di magtagad. Nahay. Pahay sa ni Papa ba? Yeah, happy Valentine's yung tanan. Happy Balintong. Wan kayo ang Valentine's guys. Manuroy meron guys. Asa tabi? Ala, asa? Tarunga, kaya di maklaro. Asa ta? Hala, ICM daw mi. Bangon sa ta sa ICM. Mo sakay ko ng bumbum. Ato ko may ICM guys. Ingon ang bibi. Puti kay ko guys oh. Ato ko may oh. ICM. Si Papa po. Itong kayo, brag turko. Ha? Oh, nangit-ngit si Papa. Anong ngit-ngit mo ka, Papa? Oh, dara, si Papa. Agasa si Bibi Kulot. Dara. Ay, uwan pa more. Maligo tabi? Sure ba? Babata? Babatjod. Wala natuan ko be. Gato ang mga tok guys. Gato. Wana siya guys. Karang nilansangan guys ba. Buhay na buhay ang mga halaman guys. Buhay na buhay sila. Kay always uwan. Buti na lang. Natapos na namin yung pag-brush sa aming daanan guys. Hindi na madulas. Hindi na madulas guys. Magbabat kami sa uwan guys. Sabi ng baby ko, babat kami. Paka-paka mag-ub-ub sa kinde. Ang yung kinde guys, salin pa na sa Pasko. Salin ni Santa Claus. Yay! Nga tanawa sila sa dila ni mo. Ala po. Hala, magbaha na po dito sa gawas at sa likod. Hala, baha na po di ron.
Sa mulikod guys, kusog kay magbaha. Baga kayo baha aw lapad. Sa kusog kay kuwan guys. Kinakusugag baha sa mulikod. Lami idong ato guys para i-video. Na, wan kusog kay guys. Oh, awas-awas gud ag kuan, ag tab. Hugas. Hugas sa ginamitan guys. Wala na siya gang. Sabuni. Amigo! Nagpusun ka. Nagpusun ka. Be, ayan naman. Okay, uwan. Sakto na be. Pagligo nagtiwa sa CR be. Yo walay uwan be. Pero manak kagbabat. Sige na. Sige na bata. Ang bata ra ay naligo guys sa uwan. Okay, dagan pa kubuhaton. Nagpasa ko laba. Ay labon dili na kahit labunon. Mayroon dili magtapunog itong labunon. Niyata maligo guys, umuwan o busog. Ibalik ni imo, sinina kay. Niyata maligo guys, o mag-uwan o balik. Hala, gabahan na itong likod. Hindi naman magbaha. Gabaha? Dali lang lagi magbaha lagi kay walay kagian sa tubig.
pagkuhan. Pagtiwas og babat ari si RBB. Nak kay wala uwan dili kay manulog at lamok ron dili. Dali. Sa lako. Uy. Isa paglangas. Bedaan dili. Dagat ka na. Oo. Magkuwasa kong Uy, taliyabe. kada yan likod ba? Lugdi ra gud kang. Diyan ka na bitong para nusnos sa likod. Kana mo inusnos kasi kaut ng pakaut sa likod uy katon kuno buling mo guna. Buling man gunang mga atol ni atong likod. Oh, hinay. Itindog na. Bibi. Itindog nang para sa baul ba? Itindog na gud na palihog kay masakit ko. Di lagi na kung kay para bawo ng bugaw ni tay ana. Dara. Dili man guna para duan ise. Ana lang. Sabunta sa atong mahiwagang Green Cross. Sabon sa itong mga iglalakaway. Ay, dili mo. Ako, dili lang na. Wala ko. Love. Ay, sao masak mo magsabon ka ta. Sabon. Bakit? Nakaka. Nada is no. Paglangas, kaya tungpungan. Paglangas,
Na ni Mugang? Nga na buhok para dili makuha kulay. Aw. Pero pag gani mo, basa man. Ako dag bata, guys. Panguno po boy. Bangun ko. Naman naglibang si Papa Bino. Wow. Pulso kalibang gapon. Kalibang gapon. Ah, mauna. Mau. Ako mau bay. Layang ko, layak sapa. Bata guys. Wala be. Dili anak guys. Anak hindi bisa guys. Wah kita guys. Dili guys off. Ayaw kay matumba na nga tong Dili cellphone. guys. Akong bata. Bata. Narag akong bata guys. Wa na nag-unoy. Hindi pa ako sa ni mama. Oh, undi ay. Ana, tanaw na. Daw, ana ba? Babay sa, ari. Doon rin ni mama dapit, ari. Ana, babay. Daraga mong bibi, manaubabat guys. Sa uwan. Nagbabat siya sa uwan. Kay kusog kayo ang uwan ganina guys. Managbabat. Humot na ang bibi. Dito, doon ani guys sa bubo. Is istorya ang bata guys. Uy! Ini tubig ma. Oh, ito na paghulbi. Ito na ipaibot ni Papa ini kahuman niya. Surprise! Nai-surprise si Mami Idet.
Mao lagi ni hong ka problemahan ron. Balag mag-on ka kay awili na bata. Mo jud ning problemahan basta ako'y mulakaw dyan as jay pada jud bata sungtan ko. Nalaman. Wow. Ay tapos na kasi si Victor may mugasa. Ay dili lang ako babasa ko. Makatawa jud ko. Para sa maning nay mga kuan. Mga tanong lang ganyan ako. Bila Huy. sige tabi kay mawa ka sa konsentrasyon. Mo ba? Okay. Wala man, makaro man gumikig. Eh, wala na sila mga ano lagi pang nagko na ko. Asa sila? Oh, sa populia puro ra mga heart ug sa round. Wala na sila dagko. Say, nakikin na ba sila po? Di maglabot bibi ha. Para ba po ng one